Unsay mo daw? May bayad. Noda, dera, noda. Dera. Palit siya, palit ka. Musipon to bumili, musipon. Kani day. Asa ni ba? Napupoy mo. Kani? Pila din ni. Pila ni day. Kani. Oh, paguwat. Ansay mo? Kani? Kani mo day? Ay pila ni? Size. Oh, kana usa. Kadua. Tara. Kani. Size kay kuskuan. Ate dito sa. Asa kanino? Bulpin ra ba yan ni? Bulpin. Tay pa sa tayo. Pila to size no? 3 seater. 3 size na nan. Ah, di 14. Kani? Ah, Oh, bulpin na. Amawa. Andot kay isda oh. Kali na unsay mo day. Ayun ang fish eh, di mo makaon ang fish. Bisay. Kanang Paan mo gani ko. koy. Ang bingis ano oy. Di pa man sa pamangkot yan kay. Ayaw ha. Dali na. British say. Iya say na. Yan is na no. Dili na mao. Pamuwi ko sa pagkuan dito na sa. Ihatag. Dali na. Ayaw bulsin man isa dan ko. Matadaan. Ganahan siya magsatsuwag. Yan na. Kani? Labay na. Musipon ba? Okay. Day. Day, turag say. Wala ka pang pangalan no, wala? Oh, Ito may naadir, wala pa. pili nagmakaon ba? Ayaw na rin nagmakaon. Panang ko eh. Oo man. Okay. Dito lang ka, Carl. Uli na ta na. Uli. Ari agi oh. Ari agi anday. Magulo sila ni Juan.